Usa ka barn owl ang napalgan sa mga residente sa Libos sa Dinagat Island sa Surigao del Norte. Samtang dunay pahimangno ang Mendro kung dunay makita nga wildlife. Dugang detalye sa report ni Kent Abrigana. Gitapukan sa mga residente kining usa ka mananap human kini napalgan sa kasagbutan sa Barangay Bayanihan, Libho, Dinagat Island, Surigao del Norte adlaw Martes. Sumala sa mga residente, aduna matud pay moving up ceremony sa lugar, dihang ilang nakita ang maong mananap. Sumala sa Menro, usa ka barn owl ang nakit-an sa mga residente sa Dinagat Island. Nagapangita og pagkaon sa yuta ang mga barn owl gamit ang ilang pandungog. Kasagaran sa ilang ginakaon mao ang mga small mammals. Sumala sa mga residente, dili kini ang unang higayon nga dunay nakit ang barn owl sa lugar. Niadtong February 2022, laing barn owl usab ang napalgan sa mga residente human miigo sa probinsya ang bagyong Odette. Tambag sa Mendro sa publiko nga dunay makit ang wildlife nga importante nga i-report dayon kini sa otoridad. Ginadili usab ang pag-alaga sa wildlife subay sa balaod. Kung kinsa to makakuha, doon ay makakita, makarescue, ilang na report ng pisina, dahamong nga yun at taon. Sa karon, gi-release na og balik sa kalasangan ang maong barn owl. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.